Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Jumuwadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kini na usab si Reverend Father Eman Podjutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong karong adlaw. Nga igsoon, adlaw karon nga Sabado, Mayo 31, 2025 ug anhaa na kita sa katapusang adlaw niining bulan sa Mayo. Bot pasabot nga ugmang adlaw mosulod na pud kita sa lain nga bulan sa Hunyo. Saglit karong adlaw Mayo 31 man, adlaw nga Sabado. Ug karong adlaw usab atong gisaulog ang kapistahan sa pagbisita sa tong mahal nga inahan nga Santa Maria ngadto sa ig-agaw nga si Isabel. Tungod kay nasayran man ni Maria sa dihang nagpakita kaniya ang anghel ug nagsulti kang Maria, nagdala sa maayong balita nga si Maria gipili sa Dios aron mahimong inahan sa bugtong anak. Gisulti usab sa anghel nga si Gabriel ngadto kang Maria nga ang iyang ig-agaw nga si Isabel nagsabak. Busa sa pagkabalo ni Maria ning bisita siya ngadto sa iyang ig-agaw nga si Isabel. Ug kining pagbisita ni Maria atong gihandom, atong gidumdum og gisaulog karong adlaw Mayo 31, 2025. Ngigsoon ning adlaw nga Sabado, ako diay nga pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon sila nga nagbiyahe diya sa nagsakay sa ilaang kaugalingon nga sakyanan nga naka-tune in sa ato ang DXDD sa AM 657 o sa FM 100.7. Maayong adlaw kaninong tanan. Ako usab nga pag timbaya diha bitaw sa kani kay maminaw mo gani sila nga naman kay kada tubil ginako nining mao nga gasoline station naka-tune in gid sila permanente sa DXDD. Dira bitaw sa Shell sa Lamaan, no, ang Shell nga station diha sa Lamaan, no, kay matagtupil na ko diha ang radyo gyud nga ilang gipaminaw nya lanog gid kaayo kani yung DXDD. Nya usahay mak-ana ko ting paniud to alas 12. Nya kung alas 12 kay i-play man og utro kining maong pamalandong. So munang makadungog pud ko sa mga pamalandong sa kong kauban, mga pamalandong ni Archbishop Martin, mga pamalandong ni Father MJ Samonte, ug ako po nga kaning pamalandong. Busa akong i-greet ang tanan nga sa Shell station diha sa Lamaan, no? Diha sa Lamaan. Mayong adlaw kaning tanan. Sila nga mga gasoline boy, sila usab nga cashier, sila nga naa sa kaning shop nila kay naman sila convenience store diha dapita. So akong greetings kaninyong tanan. Ako diha usab nga pagtimbaya dining adlaw nga Sabado, Mayo 31, ngadto kang Reverend Father Edgardo Ponce. Saglit karong adlaw sa may alas 9 sa buntag, pagahimuon man ang misa, unya sulod sa misa himuon ang rito sa pag-instalar kaniya isip bag-ong padrikura diya sa parokya ni Senyor San Mateo sa lungsod sa Aluran. Ang muhimo nini mao ang atong kalahuron nga Arsobispo ang nag-unang magbalantay ug nag-inusarang magbalantay sa lokal nga simbahan sa Osamis, si Most Reverend Martin Sarmiento Jumuwadidi. Sa may alas 9 sa buntag, didto sa parokya ni Senyor San Mateo sa lungsod sa Aluran, i-instalar niya si Reverend Father Edgardo Ponce isip bag-ong padrikura. So kang Father Ponce, congratulations sa tanan nga mga parokyano nga sakop sa parokya ni Senyor San Mateo diya sa Aluran. Congratulations usab nining nindot nga panghitabo nga mahitabo diya sa kinabuhi sa parokya sa Aluran karong adlaw. Nya kay dili ba ko makaadto munang ako namang gisultihan daan si Father Ponce nga dili ko makaadto tungod kay diri pud sa parokya o ginabuhat pud sa ubang parokya karong adlaw napoy mahitabo nini nga nagpahigayon pud sa culmination sa Flores de Mayo. Kay sa bulan sa Mayo biya ginawag mo to nag Flores de Mayo, di ba? Atong gidedicate kana sa nga bulan alang kang Maria. Unya dira pod pagabuhaton nga ang mga bata sanglit wala man sila klase, tudluan pod sila sa katisismo, tudluan sila sa basic prayers nining tibuok bulan sa Mayo.
Unya kay matapos naman karong adlaw, so magabuhat og culmination nya diri pod sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio, napoy mahitabo nga culmination sa Flores de Mayo. Unya kani siya sugdan namo siya sa procession. Among i-procession ang mga ang Beren Maria, ang mga arko kay nagrenerain naman man pud mi dinhi. So iya among i-procession namo. Unya paguman sa procession sa mga alas 7 sa buntag, more or less alas 7 or alas 7:30 sa buntag, pagkahuman niya na or alas 8, at least nga na allowance nga time kay gikan mabiya pud sa baryo ang uban no, nya lagyo pa nya mga bata. So mamahaw pa pud sila. So amo ang time is between 7 to 8. So maghimo mi sa procession. And after sa procession, magsaulog mi sa Santos nga misa. Nya paguman sa Santos nga misa, sanglit nagray-rain naman ang mga bata dinhi sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa Bonifacio. So paguman sa misa, napoy mahitabo nga coronation. So muna mahitabo din sa mga parokya sa mga pag-culminate sa Flores de Mayo. Ug usab sa mga ubang parokya sa ubang mga parokya nga sakop sa lokal nga simbahan sa Osamis, naapod sila mahitabo nga culmination. Ang uban karong June 1 pa, ang uban usab na ilang gibay zona. So mao ni ang mga kalihukan nato. So again, dili ko makaanha sa installation ni Father Ponce kay naaman may culmination sa Flores de Mayo dinhi sa parokya. Ngigsuon nining adlaw nga Sabado, Mayo 31, 2025, arita sa tong ebanghelyo nga atong pagakatluon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog, "Bulahan ka sa tanang mga babayi, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo." Unyam ingon si Maria, "Nagdayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya. Gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan ug gipatibulaag ang mga tawo nga mapahitas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Gitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Pipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ngaysuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngaysuon ang nining adlaw nga Sabado, kita nagsaulog sa fiesta sa pagbisita ni Maria ngadto sa iya ang ig-agaw nga si Isabel. Ang atong ebanghelyo atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 unya bersikulo 39 hangtod sa 56. Kin atong nadungog nga si Maria ning bisita kang Isabel. Unya sa pagkabati ni Isabel, sa greetings ni Maria, sa pagtibaya ni Maria, ang bata nga nasa taguangka ni Isabel ning ulpot sa kalipay. Gumikan ni ana si Isabel, iya ang gitawag iyang igagaw nga si Maria nga bulahan. Nganong nahimong bulahan si Maria, kay matod pa ni Isabel, ning tuo si Maria nga matuman kaniya ang plano sa Dios. Sa laing bahin usab sa ebanghelyo atong nadungog ang Magnificat or ang awit ni Maria. Ang awit ni Maria, awit sa pagdayeg ngadto sa Dios, sanglit ang Dios nga maluluy-on naglantaw kang Maria sa iyang matang usab nga maluluy-on
og naghatag kang Maria sa grasya og nagkuha kaniya unsay nahimong source sa kaulaw ngadto kang Maria. Ug yang gidayeg ang Dios sangit ang pamaagi sa Dios lahi sa pamaagi sa kalibutan. Kay ang Dios nagalantaw sa kasing-kasing, ang Dios mahimuot dili sa mga mapahitason apan sa mga mapaubsanon. So mo na more or less mga igsoon ang atong ebanghelyo karong adlaw. Pero gusto ko mo focus ba sa attitude ni Isabel. Nga naman kay si Isabel, bisag siya, mas magulang man siya kang Maria. Unya, sa Isabel usab, kanang bitawng tigulang na siya, unya, buros siya, anya ang yang gisabak si Juan, pero iya ang gidayeg si Maria. Sa ato pamangigsoon, bisag tigulang na siya, magulang siya, dapat unta si Maria, maoy mudayeg kang Isabel. Dapat unta si Maria, maoy muhatag og pagtahod kang Isabel nga naman. Kay mas magulang man si Isabel. Pero sa Ebanghelyo, si Isabel ang naghatag og pagtahod kang Maria. Si Isabel ang midayeg kang Maria. Nabali siya. Nganuman, tungod kay si Maria, mas kinadiha sa mga mata sa Ebanghelista, mas kinadiha sa mga mata sa Biblia, si Maria, ana ay dakong lugar diha sa plano sa kaluwasan sa Dios. Ug gumikan niini gitahod siya ni Isabel. Gitawag si Isabel og bulahan. Kung igsoon diha sa Bagong Testamento, duha ra ka buok tawo ang gitawag og bulahan. Una, ang mga tinun-an ni Jesus. Gitawag sila bulahan kung mubuhat sila niini. Makaryos sila kung sila bubuhat niini. Ang ikaduha, ang gitawag og bulahan kinsa man? Si Maria. Bulahan ka Maria. Bulahan ka sa tanang babayi nga tanan. So, kini nagpakita kanato nga si Maria nasa dakong papel sa kaluwasan sa tawo. Gani siya man ang modelo sa disipulo sa Bagong Testamento. Kay sa Bagong Testamento, duha ka tawo ang gitawag og bulahan. Una, ang mga disipulo ni Jesus nga sila pagatawgon nga bulahan. Ikaduha, si Maria gitawag og bulahan. Ngano? Tungod kay si Maria, modelo man sa pagkadisipulo ni Jesus. Busa kini mga igsoon, naghagit kanato. Ang kita usab nga susama nga ang mga ebanghelista naghatag og pagtahod kang Maria, susama nga si Isabel naghatag og pagtahod kang Maria. Kita usab muhatag usab kita sa atoang pagtahod kang Maria. Pero unsay nahitabo karon, subo kayo. Ano man kay daghan kayo mga tinuuhan nga wala nagtahod kang Maria. Nagbiay-biay kang Maria. Gipang guba ang mga estatwa ni Maria, gipang martilyo ang mga estatwa ni Maria, gipang sunog ang mga estatwa ni Maria. Kay wala sila naghatag og dakong pagtahod kang Maria. Ug dili lang gikan sa mga laing relihiyon. Kita usab gikan sa tuang pundok, mga binunyagan, mga Romano Katoliko, wala usab nagtahod ka Maria. Sa unsang paagi, kung kita dili na ta muampo sa santos nga rosaryo matag adlaw. Ni ana nga paagiha, kita wala naghatag og pagtahod kang Maria. Sa ato usab nga paglakaw, nindot nga kung kita mulakaw kita, mubiya ta sa atong panimalay kay natay adtuon or mubiyahe kita, nindot nga kita magdala usab kita og rosaryohan. Kay kana man atong gisangpit sa Maria nga iya kitang panalipdan. Susama nga iyang gipanalipdan ang batang Hesus sa diyang gustong patyon ni Herodes ang bata. Ding kagyaw sila gikan sa Bethlehem padulong sa Ehipto. Unya ang batang Hesus, ang puya nga sa Hesus, giagak ni Maria, giprotektahan ni Maria. Ug ing ana ang pagampo nato sa santos nga rosaryo. Ato ang gisangpit sa Maria. Ang gisangpit nato mga misamis nga beren sa kuta nga protektahan kita. Susama nga iya ang giprotektahan ang batang Hesus. Busa nindot mga igsoon nga muhatag-tag katahuran ngadto sa tong mahal nga inahan. Pinaagi sa pagampo sa kanunay sa santos nga rosaryo ug pinaagi sa atoang kung muasa kita, kung bisag asa kita mulakaw, magdala kita sa santos nga rosaryo. Kay kana nga paagi ato ang gipakita sa kalibutan, kita naghatag og katahuran ngadto sa atoang inahan, ngadto sa inahan sa Dios nga gitawag sa mga ebanghelista og bulahan ug gitawag ni Isabel nga bulahan kay siya man
ang modelo sa disipulo sa Bagong Testamento. Kita ang mga Pinoy, dool kayo ang atong kasing-kasing ngadto kang Maria. Kani gitawag matag Pueblo Amante de Maria, ang katawhan nga nahigugma ngadto kang Maria. Gani sa ato abitong mga simbahan, daghan man taog mga kapilya nga ang patrona ang atong mahal nga inahan, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Fatima. Unya kita pod nga mga misamisnon, dool po kita kay Maria. Kay naman tay Archdiocesan Shrine of the Birhen sa Kuta. Nga naana na siya decree ni adtong sa iyaang katubitawng nagsaulog tas pag-open sa Holy Door, gito gibasa usab ang decree nga gihimong official nga Archdiocesan Shrine of the Birhen sa Kuta. Ang shrine diya sa Kuta. So, dool kita kang Maria. Gani ang ato pong cathedral diri sa lokal nga sa simbahan o Samis, ang patrona, ang Immaculada Concepcion, si Maria. Tungto kita, maduol magid kay ta kang Maria. Hinaot utang dili kini nato mawala nga karang pagtuo ba o hinaot nga kini usab atong mapasa ngadto sa atong mga sa sumusunod nga henerasyon, ngadto sa inyo ang mga anak, ngadto sa inyo ang mga apo, ngadto sa inyong mga pag-umangkon. Hinaot nga atong mapasa kining nindot kaayo nga tradisyon, pagtulunan nga ato ang gi-practice. Kaysa mata usbon ako, kaysa mata sa ebanghelista, si Maria espesyal. Tungkay siya, anak ay dakong takas, dakong kalambigitan sa kaluwasan sa mga tao. Well, ang kaluwasan dili gikan ni Maria. Of course, kay salvation only comes from God. Ang makaluwas kanato ang Ginoo raman. Sanglit ang kaluwasan gikan raman sa Dios. Pero ana ay dakong tahas si Maria aron nga maangkon sa tawo ang kaluwasan nga gikan sa Dios. Ikaduha, si Isabel. Nagtahod usab siya kang Maria. Iya ang gitawag si Maria nga bulahan. Kay sa Maria ning tuo na ang plano sa Dios may tabo kaniya. Busa kini nag-awhag ka natuos mo nako nga hinaot nga atong hatagan si Maria unsay due niya. Pagdayeg, pagpasalamat, ug mosangpit kita niya. Intercessory prayer. Nga hinaot ta kining atong mga pag-ampo dunggon gayud samahan o kini atong mga pag-ampo dalon gayud ni Maria ngadto sa iya ang tiilan si Jesus. Maigsuon din hinla ko kutob sa akong pagmalandong karong adlaw na nag-focus kita sa image ni Maria unsa ka importante ang imahe ni Maria diya sa tuang simbahan, diya sa tuang pagtuo, diya sa tuang pagtubo isip mga magpapanaw sa paglaom ng padulong sa atong Ginoong Jesucristo. Si Maria espesyal kaayo diya sa planos kaluwasan sa Dios. Kung siya gipili sa Dios nga may kalambigitan sa kaluwasan, si kinsa man kita ang mudinay ka Maria. Kung si Maria ikahimutan sa Dios, si kinsa man ta nga muguba sa iyang estatwa, si kinsa man ta nga mubiay-biay kang Maria, si kinsa man ta nga muinsulto kaniya, kung ang Dios na ang nagpili kang Maria. Kana ba na pagsabot nga mas gamhanan pa kita sa Dios? Kana pa na pagsabot nga mas taas pa ta ka sa Dios? Kay ang Dios ning hatag og pagtahod kang Maria. Unya kita muinsulto niya, mubiay-biay niya. Dili kita tinuod nga mga anak sa Dios kung atong biay-biayon si Maria. Kay si Maria gikahimutan sa Dios, si Maria gipili sa Dios, ug si Maria mao ang inahan sa Dios. Igsuon hinaut unta nga kanitong gipamalandungan niini nga tuang tulumanon pagpamalandong sa ebanghelyo anong paningkamutan nga puy-an sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya mohatag og mamaayong bunga. Pangigsuon sa sulod na usab ng higayon kita magatipok mamalandong nining tulumanon nato sa matag adlaw gikan Lunes hangtod sa kaning Sabado. Also dili pa ko malimot kay no in connection di ano sa ako ang share nga punto nga maghatag itag pagtahod kang Maria sanglit siya gipili man sa Dios, sanglit siya gikahimutan man sa Dios tungod kay niadtong Mayo 29
No, Mayo 28, adlaw nga Miyerkules. Nagmisa manggod ko sa usa ka detachment sa army dinhi sa lungsod sa Bonifacio nga didto nahimutang sa Barangay Buenavista. Usa ka detachment na usa ka sundalo unya napoy kauban nga mga kafgo. Unya karon ang head nila sa maong detachment sa Barangay Buenavista si Staff Sergeant Reynante Daligdig. So unya napoy mga kauban niya nga mga kafgo. Unya murag ang head nila sa kafgo, murag ang leader nila si Nestor, si kafgo Nestor Mier. So didto ako sa may alas 2 sa hapon kay pagabuntag didto man ako sa nagsaulog man ko sa sakramento sa Kaminyoon didto sa parokya sa Liluan, sanglit si Father Siya ning lakaw na may schedule, so ako'y ning hulip. Unya paghapon sa alas 2 ning saka ako sa bukid sa Buenavista, sa bungtod sa Buenavista aron pagsaulog ining misa uban si Staff Sergeant Reynante Daligdig, si Kafgo Nestor Mier ug uban niya mga kaubanan. Ug didto usab ang katawhan kay ila man kipistahan ang groto sa Birhen sa Lourdes. Daghan kay mga tao didto, ang tanan nga namuyo sa palibot sa detachment nga taga Barangay Buenavista, ning saka sila kay ang detachment naman sa bungtod. So ning saka sila sa bungtod, ning adto sila sa groto sa Birhen sa Lourdes aron sa pagsaulog ni ining maong misa. Nya paghuman sa misa, daghan kay giandam nga pagkaon ang atuang mga kaigsuonan diya sa men in uniform, no. Nag-andam sila og tulo ka litson. Unya ang uban pod ng mga tao nag-amot-amot usab. Nya lami kayo, bibo kayo mi. Unya ang katingalahan tungod kay ang maong groto sa Birhen sa Lourdes gitukod sa usa ka Muslim. Ang nagtukod ani dili Kristiyano, dili Katoliko, dili po Protestante, o much more dili Protestante. Ang nagtukod Muslim. Nga niadtong panahon na siya may na-assign dito, ang iyang rango First Lieutenant, iyang ngalan kay Udtog Gimbangin, unya taga Maguindanao. Gitukod niya ang groto sa Birhen sa Lourdes. Kay ang iyang tumong nga mahiusa ang tanan ug mapanalipdan diha sa mantle sa protection sa Birhen sa Lourdes ang tanang sakop sa lungsod sa Bonifacio ug labi na ang sakop dito sa Barangay Buenavista. Usa ka Muslim. Nagkaroon kapitan naman siya si Captain Udtog Gimbangin, nagtukod og groto sa Birhen sa Lourdes. Tungod kay siya nagtuo kang Maria. Tungod kay siya ana ay pagtahod kang Maria. So you see, usa ka Muslim nagtukod og groto sa Birhen sa Lourdes. Tungod kay gusto niya nga mapanalipdan ang tanan diya sa mantle of protection ni Maria. Naa siya pagtahod kang Maria. Usa siya ka Muslim. All the more kini siya usa ka hagit alang kanato na mohatag kitag pagtahod kang Maria. Kaya siya man ang atong inahan. Ngigsuon uban sa pangliya sa itong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamis ng Birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw, mag-amping. Que Dios les siempre bendiga.